So sa ka. Minsan gusto kong magsumbong sa'yo. Mahingadlakan niyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan so sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Dave. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kahil sa langit. Kapag nakangiti ako, hinahanap ko. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Dave. Mao ni babe. Nakabook na ko og room sa usa ka beach resort nga atong kastayan inig anniversary nato. Oh, may noon babe. Unsa may dalo na to ana? Wala. Dool raman og mga karinderya ang maong resort so padera nga adto ta mo kaon sa gawas aron dili kayo ta madakan sa sud. Nala sige babe. Di ka kuyog na mo? Ha? Asa man mo? Naplano mo ko na itong mga barkada nga mag-outing sa anang pitsaha. Kanugo no nga, di ka makauban na mo. Mao ba? Aw, ipakansil na to na akong mi. Ha? Oh, ayo eh. Nabuhok na hinoon to. Kon, ako'y pangutan-o, no? Mas maayog ipakancel na lang yun nila. Total, kapila naman na sila magkuyog ba? Unya kini si Dave, tagsa na lang kayo mo uban nato. Summer. Akong inos mi. Pero nabook na nga tong kastayan. Pero babe, taksa na bariya kay ko nga makauban nila. Sukad nga nagkakita ta. Dave, I-revoke na lang guna, please. mas unahon ani mong imong barkada kay nako. Sabta na sa gug ko mi. Okay, fine. Wadam sa ko'y mahimo kay bisan pag mamugos ko nimo. Maklaro mo sa nako sa imong naong nga mas pilion nimo sila kay nako. Maayo kay kami gid imong giubanan karon. Oh, lagi? Gimingaw na saan kog. Banuba ninyo gud. Dali na. Adto ta nila. Mga unsa ta dan, human. Magtagay ta. Nga, bug na naman to eh. Wala nga na yung tawag ha? Kita na lang ginahibilin din hi Dave. Natug naman sila. Oh, lagi. Asan, isang tan eh, tiwason patan, atop ni tiwason, ha? Sige. Tiwasan ta ni. Oh, Samer, gidamag ko ni mo din sa CR. Wa na makabantay na to. Ha? Tungod kay nangatog na silang tanan. Sa ibot mo pasabot. Tugay na kay kung nakagusto ni mo, Dave. Pero wag yung ka makabantay, ana. Samer. Og dugay na sad kayo na yun akong gustong buhaton. Samer. Dave. Samer. Unsa? Nay, naitabo niyo? Atong gabiuna ni Samir? Oh, bay. Amawa! Kamera din yung gibantayan. Oh, bay. Bay. Unya, unsaon naman lang kung mahibaw si May. Di siya mahibaw, bay. Way lang mahibaw kung dili kita ra. Bay, Dave. Sige ka nalaga, uban-uban sa imong mga barkada. Mura na lang sa kag nalimot nga na kayo uyap. Oh, sorry, babe. Sige lang, mo bawi lang ko, promise. Oh,
Si Summer. Hindi tawag nganom ka. Oh. Imo ra man lagi nang gitanaw imong cellphone. Kinsa nang nanawag? Waran ni. Unya ka na nito bagon. Diaram sa na importante. Babe, pwede ba ato lang ka matuog sa bahay ka noon? Gimingaw ko ni mo ko. Sige. Ay dinhitong imong amiga sa bahay kagabi eh. Dili man kuno kamo tubag tawagan. Sama? Kisa mang amiga ma? Ay si Summer God. Ha? Nagunsam siya din eh. Usam ko niyan tuyo. Ay ambot. Wa man disulti kong unsa pero ingon siya nga importante ko no. Pakikita ito ay kay murag nabalaka ra bagyud to. Ma. Maayo ka nakahuna-huna kag pagkikita nako karon. Usam ni tuyo ni mo nako. Dave, mabdos ko. Usa. Gahapon lang sa gyud ko nasayod. Grabe manggug ko ka-delay. Maotong nagpiti ko. Og positive gyud nga mabdos ko. Summer. Unsa may buhaton nato? Summer, naibawyo ka nga na ako'y uyab si May. Asa unsa buti mo ipasabot ha? Pasagdan ko nimo nga mo imo atubangan ning tanan? Summer. Ayaw ba gid pag binuang Dave? Kinahanglan tabangan ko nimo ani. Nalingaw sa kato gabi una. Busa problema ni natong duha. Summer. Bangas ka. Unsaon ang itaw na ninyo, uy? Naglibog si Kubay. Wa ko mahibaw kung sa'y buhaton ako. Saan naman akong mahibaw sa miya, ani? Bay, may bahaw mo gina siya. Di mo na ninyo matago hangtod-hangtod. Mao kung ako ba ikaw? Sultihin na siya sa tinuod. Bay. Unsa? May, sorry. Wala ko tuyo, ah. Hubog kay niya ito higayon. Dave, nga nung nabuhat manini mo na ako. Asaman ko dapitan na kuwang. May, Mahal kayo, tika, pero nga nung nakahimo ba ka na ako, ani? May, please, di lang ta magbuwag. Sorry, Dave. Mahal kayo, tika, pero dili na ko madawat imong pagpasakit din ako. May, Dave, thank you ha. Thank you nga kami ang imong gipili. Summer. Isaad na ako. Akong tugbangan ang pagmahal nga gihatag ni May nimo. Labuan pa nako. Summer. Summer, ready na ko nga mga mahal sa tukala. Karon na lang? Dili ko. Okay na ko. Mong mahimo ba ayaw na kong sabot ka? Summer. Unsa ni? Oh. Dave? Ngano ni balik man ka dinhi sa bay? Unsay buti pasabot ko na dungog. Oh, bay, ako si Charles. Ako may tinuod nga mahal sa bata. Unsa? Dili. Namakak ka na ko, Summer. Dave, sorry. Sa ato pa plano gina ito nimong tanan. Plano na nimong daan aron kamiton ko. Ug tungod sa magibuhat, dagkabuwag mi ni May. Dave, mahal ka. Hayop ka. Hayop ka! Dave! Dave? Nag-unsa ka din sa amo? May, gusto lang kong makikstorya ni mo. May pasalo ako. Mahal pagyapon ta ka. Ug doon ako'y balita ni mo. Dili dahi ako ang tinuod nga amahan sa anak ni Summer. Gigamit lang ko niya.
Mao man ituyo ni mo maong nanhi ka? May, please, magbalik ta. Dave, dili na pwede. Kaslunon ako. Og dili na sad mahitabo nga makigbalik pa ko nimo. Bisan pa man kung dili ko kaslunon. Og bisan pag dili ikaw ang tinuod nga amahan sa anak ni Summer, the fact remains na nagbinuang gihapon ka nako. May, Please. I hope mo unin ang katapusang higayon nga magkita pa ta. Gusto kong magsumbong sa'yo. grabe kayo nga akong pagmahay. Nagkapangutan ako sa akong kawalingon kung nganong kinahanglan pa nga mahitabo ang mga bati. Una ko makarealize nga mahal gaday na ako si May. Sa pagkakaroon, nana sa gawa si May o gikasal na sad siya dito. Usa ka foreigner ang iyang naminyuan. Sakit kayo tan-aon nga ang iyang kalipay karon, ako pong kasakitan. Dinilang kutob, dagang salamat, Arimen. Mao kito mga higalang kaagi ni Dave nga taga Konsolasyon, Cebu. Uban sa awit nga iya kipangayo, awit nga nagulahan, kahil sa langit. Kahit hindi na kita nakikita. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kahapit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, taghang salamat sa inyong pagpaninag.